Okay na tayo isa ka kawanat op, di mabira kanina lang ang laptop. Yes, jump packs, di mabira na power cable lay ananas anti anasag stop tap. Nganong gikawat man imong laptop higda dia ni maska. Ano din sa antingab, Joy, aligod tawag atong galon kinangawat og laptop. Sige day, wait lang day. Nalimot ko sa number day. Natay sa kadodong ana sa nga pwede nako sulayan ang kwintas. Ako lang sulayan ana din tagiya nga sige basta ay lang idagan ha kay basig imong idagan ba. Oh, ana si Dodong nga way problema na. Just kidding motherfucker. Nya automatic man na masirado ang piltahan ana sa prank raman to call gabot mig video para sa YouTube channel Dilifak nara ang imong kwintas. Pasinsa gid kay call. Gawas nako. Nas Mark namili sa cellphone para pang gaming ana sagtsada ning processor bay sulid kayo Snapdragon snap animal nana poy power cable nakasumpay ana sag ay sa lang dia lang sana maot ang puding nga cellphone niya tay isa ka auto color blue nilabay na sa tong atubangan suspicious kita naon kay kabalo mo ngano gisundan mo gud sa wala ko kabalog pila ka buhok nga pulis ni sunod isa duha tulo upaw lima unom pito walo giatay gilakag og mga kapulisan ambot og unsay sala ani pero murag nangawat galing nig manok pang sabong niya tay sa kakagwang ni sulod og makdo kay mangawat sa wa gid ko nasayod unsay kuhaon niya mura ra sag nasalaag brad niyang plano ra man gud kay luto ra sag French fries baka gikapoy gigutom gud sagod sa iyang mga kawat session. Okay, iyan ang gibutang sa fryer di sa kabalog unsaon og gamit bay. Nya pagkataod-taod na pagabli niya lata agid kayo sa French fries. Ana rin sag fuck this shit di ko kabalog luto sa French fries may pagmagpuyo dayon matulog na lang ko. Sleep well baby boy. Niya tay sa kantin nagdala og mga bag wala ko kabalo basig daghan sa lapi ang sulod ani nga bag unya natay reading and tandem paabot nakabantay sa antiana sag ilabay nako ni tanan akong bag sa among silingan walay nabuhat ng kawatan kundi modagan ana sag what a wise bitch gituplok ni Carol ang doorbell ni gawas din si Maribek anas Maribek nga good job well done nice job blow job usa ni Apple Store unya sa diyang jambox gibanggaan sa mga kawatan. Ganahan kiko pagkaplano silang kawat bay. I mean, pinakauna na pa ba na isabot biya. Anak magina. Sa ilang pagsabot na usay na ingon, Brad, atong plano Brad is ablihon na to ang lock Brad para makasulod taghan ay. Pero na isa ka buang gid na perminti di ba? Ana siyag, pack that shit, atong bangga ang front door para impas. Boom! Headshot! So mao na to nakasulod na mga kawatan unya nay nabantayan ilang driver nga ataya na gid ni mura magdita ka gawas Brad. Unya nanukad siya. Ana siyag, yes, murag mo kaya ni. Yeah! Wagid ka gawas. Again. Uy, yes! Gawas. Kanong nalipay pa man kuan niya. Netay sa kaangkol nagtubil agud sa siyang salakyan gud yan sa diyang na may white van nga na magina white van magina ginagamit sa kriminal. Ilang plano is akto ning holdapon sa angkol pero diya sila nasa yop isprayan na sila gasolin ba animas mo gusto mo mangbuto ta dere dagkutan ko ni karon ay patay hurot gyud mo kamatay. Hawa sila oy. Kini mo choyens natay 1, 2, 3, 4 kadaghan gud nila nga kawatan oy. So mo nilang plano Brad. Step 1 kawaton ang safe. Step 2 question mark. Step 3 madaog ganin nila nimal. Mura magbugat man kay nang safe di ba? Pero oy sus mga lalaki gud na unya pila pagid sila kabuok. Wa nay problema. Mangawat ba mo og dili planado ang tanan di ba? Ila gid nang giplanuhan gyud. So ilang yung plano gyud ibutang sa likod sa ilang auto. So nara ilan ang pangusgan ibutang gyud tanan inyong kusog diha para makawat ngon ginatabangan man ako ni ibutang sige tuklod lang yes tuklod yeah yes kinsa nagdala hikot butkan man hikot Brad para di matagak kinsa nakadala diha wala nimal si Mark man tong giasan magdalag PC Brad nimal matagak man gani Brad okay na ba na sige daw idagan daw ay murag dili Brad patay. Netay sa kasaplip grabe ang daga nangawat og appliances aircon man siguro nig electric fan grabe mud kaigang ang panahon basig mamawra pud sa kuha nga rason okay gibutang na siyang pick up gikuha dayon pinakalit sa empleyado yes nyoink grabe ka chill as fuck ra kayo di makompleto ang video sa Dilipak ug way ngani